Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Bueno, Migsoon, padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios ug ang atong tema karon, hinaot ko nga nakas may panglawas kay nindot ra ba ning atong hisgutanan may tungod kini sa paghigugma sa imong kaaway. O tinuod Migsoon, medyo challenging kay ning niya Migsoon, no? O hinaot ko nga kini makahatag og espirituhanon nga kahibalo dugang sa imong pagpangalagan. O mo lagi ni ino nato nga niya naman tas may tumoy nga bahin o salamat sa imong makugihon nga batasan, no, sa pagtuon. Actually Migsoon kining may tungod sa paghigugmas kaaway, pertilisura gini Migsoon, no, kung wala kita sa Ginoo ambot kung ikaw imo na baning na batunan og angay gini nga tun-an pa nato, no, sa patag adlaw kay lisod kayo gini sabton o ginunta nga sayon naman ni siya istoryahon Migsoon pero lisod kayo ni buhaton, no. O ako basahon ang pulong sa Dios anya isa-isa dayon nako gini. Roma 12 17 ngadto sa 21. Kung buhatan kag dautan ayaw basilig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Utob sa mahimo pakigdait sa tanang tao. Mga higala ayaw kamo panimalos kun dili itugyan kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mobayad, nag-ingon ang Ginoo. Kinunua sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang inyong kaaway, pakan-as siya. Kung giuhaw, paim na. Kay sa paghimo mo nini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan. Kinunua, daga ang dautan, pinagis maayo. Okay, mo itong pulong sa Roma 12, 17, 21. Karon isa-isa na nato okay Migsoon, no, sa ang atong Ginoong Hesukristo nagmadaugon aning kasuguan mata sa mata, ngipon sa ngipon, no. Naamo gud sa Exodo 21:24, Levitico 24:19-20, Mateo 5:38-42. Mao ni siya ang karaan nga tugon, no, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Mo ingon nga kung himuan kag dautan baslan po nimo dautan, no. Apan lahi ang hisgutan karon sa bag-ong kasabutan, giingon diri nga kini konsepto sa daang tugo, no, gipabiyaan na kini. Diya na kita karon sa paghigugma sa atong kaaway. O gipaningkamutan ni Apostol Pablo pinagi sa iyang espiritu sa pagpuyo ug pagkinabuhi sa balaod ni Hesus nga mao itudlo sa mga kasimbahanan. Busa kung adunay mulingla kaninyo o musulti sa dautan kaninyo, ayaw dipinsahi ang imong kulingon. Apan ihangad kini sa Ginoo nga mao'y naghatag og hustisya sa mga dinaog-daog. Tinuod mga Migsoon, no, di magin malikayan, no. Pag-ampo sa Dios hatagan ka kanunay kalinaw ingon man ang imong mga kaaway. Ang Ginoo sa gugma mo oy mo pahumok sa gahi kasing-kasing ug himuon nga magbaton kini respeto kanimo. Di magin malikayan Migsoon nga nagitay kaaway mismo gani atong Ginoong Hesukristo nga Ginoo na siya namo sa mga kaaway nga gustong mo patay kaniya, gustong mo daot kaniya. O kita usab di ko na malikayan pero mao lagi higugmaon man nato sila. Mao lagi tong usa kuno ka bana nga wa nay gana sa iyang asawa, gusto na siya makigbulag ug ingon sa tong abogado niya nga ayaw lang sa ang ingon diha magpuyo ka na lang lahi nga balay kay magsilingan gyapon mo. Kay gingon man sa kasulatan nga higugma ang imong silingan, so dili pagyapon mo magkabulag, no? Higugma pagyapon nimo. So ingon sa nang bana nga dili pwede kay ako naman siyang kaaway kay di naman may kasinabot. So gingnan gyapon siya sa yahang mananambag nga ay gugma gyapon kay naman sa kasulatan higugma imong kaaway. So wag inanta eskapo, no, sa gihimos banda nga wa na sa ginay sa asawa kay bisag kaaway na niya asawa higugmaon maghapon. Pero kini may istorya ra man pero ang pagpanimalos dili iya sa Kristohanon tungod kay ang Dios lamang mao hingpit, no. So dili ta pwede mingon nga mubalos kita kay kita mismo masalaypon sa dako. Si Jesus wala magatugot kanato nga maghukom sa uban tungod kay limitado ra ang atong kahibalo ingon man ang atong kinaiya. So
Di gyud maayo maigsoon nga maghukom ta sa uban kay mata kay balo kita makasala pod niya. Kining pagpasaylo igsoon, wala gini limit. Iyan is Ginoo. So kung kita gani nga makasasala kipasaylo man ta, kamao pud ta magpasaylo. Ayaw kamo paghukom sa uban mo ingon sa Biblia aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban. Sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw man kamo sa puling sa imong sikataw apan wala mutagda ang truso diya sa imong mata. Usaon mo man pag-ingon sa imong sikataw, abik, kuhaon ko kanang puling nga naa may truso sa imong mata. Maot, kuha ang truso sa naa sa imong mata aron makita sa pakita ka pag-ayog makuha mo ang puling sa imong sikataw. Tinuod igsoon nga di gyud maayo nga maghukom ta o pinagi lang gyud sa gugma. Kini nga pagmulong sa atong Ginoo nagpaubos ka nato sa sobrang taas nga pag-ila sa atong kagalingon, no? Pagpakita nga walay usa nga may hingpit nga katungod. Wala man tay hingkuan gitay hingpit nga katungod nga sa pagbanimalos mo igso, no? Kay kitang tanan di man ta hingpit, di man ta kumpleto, di man ta perfect. Masayop man ta, ha? So dali nga dili kita yon nga maghukom dayon sa uban, no? Samtang giila atong gulingon nga walay paghinulsol. Gipasabot, no, sa pulong sa Dios nga ang pulong nga paghigugma sa atong kaaway. Manag-ingon ta kung ang imong kaaway dili makapalit og pagkaon, tabangi siya. Ayaw siya pagutmi pastilan mo lagi ni sa iyon kay ni siya istoryahon ning lisod buhaton pero mao ang ginigingon sa Ginoo, no, nga wala gitay pamaagi nga magpanimalos kita, paningkamot nga pahinganlan ang imong kaaway sa giingon ni Haring Solomon, kung gigutom imong kaaway pakan-a siya, kung giuhaw paimna, kay ingon nga sa niini maulaw siya pag-ayo ug gantihan ka sa Ginoo. Naani sa panultihon 25, 21, 22 Proverbs, no? Si Pablo naghatag sumada sa pagpanudlo pinagi sa balaanong pulong. Ayaw padaog sa dautan, hinunua dag-a ang dautan pinagis maayo. Okay, so wala gini usahay ang dautan dili gyud sukli ang dautan, ang dautan suklian gyud pagkamaayo. Buot niya nga mananaog usab ikaw batok sa dautan ug pagkagahi sa kasing-kasing aron madawat nimo ang espirituhanong gahom aron makatabang sa uban ug magmadaugon niini pinagi sa pagampo ug gugma nga mapahiubsanon. Tinuod kini igsoon. Bueno, magampo ta Ginoong Hesus, gasimba kami tungod sa imong pagkaikaw. Buhing gugma sa Dios. Gugmang mapahiubsanon nga walay pagpugos. Bisan pa sa mga kaaway naghatag ka sa imong pasaylo. Amahan pasaylua sila kay wala sila masayon silang gibuhat. Aron mapuno kami sa imong espiritu ug mopasaylo sa among mga kaaway. Tabangi sila, panalangini sila, ampingi sila sa Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.